Sulod sa unang kuwarter sa 2025, miabot sa 17 ka shooting incident ang natala sa probinsya sa Cotabato. Kinisubay sa datos sa Provincial Intelligence and Detection Management Unit sugod sa bulan sa Enero 1 hangtod sa Marso 31 ning tuiga. Apil sa listahan ang kanhi priso tungod sa ilegal nga droga nga si Malambug Alipolo Samad, residente sa Puro 4 Barangay Nes, Midsayap, Cotabato, nga igo lang naglingkod sa gawas sa usa ka bakery sa Barangay Lower Glad, Midsayap. Dihang giduol kini og armado og gipusil og dayon misibat ang armado sakay sa motorsiklo. Base sa datos, sagad sa mga biktima sa pagpamusil ang namatay. Sa 17 usa niini ang under investigation. Ang upat niini suspect identified pero wala na file ang kaso. Ang isa niini wala na file kay tungod na matay ang suspetsado og ang pulo niini under preliminary investigation. Buot pasabot na i-file ang kaso ana sa opisina sa piskalya ug estudyohan kini sa piskalya kung adunay probable cause aron mapasaka ang kaso ngadto sa korte. Sumala sa kapulisan, natala ang mga pagpamusil sa lain-laing lugar sa probinsya. Apan ilang namatikdan nga sagad nahitabo kini sa unang distrito sa probinsya. Personal nga away o di kahaarido ang sagad nga motibo. Mostly sa mga shooting incidents nga nahitabo din sa atong probinsya sa North Cotabato, nakita nga ang motibo is either rido or personal grudge. O dili na to kini siya makonsidera nga election related. Tungod kay ang from January to March dili pa siya sugod sa kampanya. No matawag na to nga election related kung nagsugod na ang kampanya o positively identified nga ang isa ka biktima is supporter sa usa ka politiko. Bisan pa man ini, gipasalig sa kapulisan nga nagpabiling hapsay ang probinsya. So far no, ang shooting incident nahitabo sa pipila lamang ka munisipyo sa atoang probinsya. Ang atoang probinsya doon nakita 17 ka munisipyo ug isa ka syudad. Dili sa tanang munisipyo adunay nahitabong shooting incident. Sa karon dili pa nato makonsidera nga alarming kini no kay kung tan-aw nato ang atoang probinsya, stable pa naman ang atoang peace and order. Kung ato ang makita ang ato ang mga katawhan bisan paggabi buntagay aduna pay mga munisipyo nga ang mga tao buntagay no suroy-suroy pa, so dili pa nato siya makonsidera gyud nga alarming siya. Okay, aduna may kita yung mga motibo nga nakita niini. Mahimo lang siguro kitang alarming kung ang pagpamusil is walay motibo, wala dili siya personal grudge or dili siya rido, kundi bisag kinsa na lang ang pamusilon. Gisiguro sa kapulisan sa probinsya sa Cotabato ang kaluwasan sa mga residente mao nga 24/7 ang ilang gipatuman nga mga checkpoint. Daghan kitag ginahimo no, daghan ginahimo atong kapulisan aron na mapugnan nato or kung dili man gyud nato maundang no, at least ma-lessen nato ang kini nga shooting incident sa atong probinsya. Apan atong hinumdumon nga ang krimen dili kana siya ang krimen ana na siya no. Ang ginahimo sa atong kapulisan is para lamang ma-preempt nga dili mahitabo anang orasa or anang adlaw. Apan ang krimen anytime mahitabo gid kana siya tungod sa ginahatag nato nga opportunity no sa atoang mamahimong biktima. Nanawagan sab ang kapulisan og kooperasyon sa katawhan aron dili makaporma ang mga dautan nga mohimo og kasamok. Hangyo nato nga kung mamahimo lang kung adunay insidente i-report dayon sa atong kapulisan, sa atoang security forces, dili kita mag-report sa Facebook. Kanang ginahimo nga adunay shooting incident i-video dayon, i-post dayon, i-live dayon, dili kana siya makatabang no. Ang mahimo ana makahatag lang kana siya og kalisang sa atong katawhan, dili lamang sa area kung asa nahitabo ang shooting incident kundi sa kinatibuk ang probinsya. Ang Cotabato Police Provincial Office adunay 1,600 ka mga personahe. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.